Canopy Bridge, bagong paglaong para sa Misamis Occidental o Lanao del Norte. Aniya ang kompletong detalye. Ginugok sa Bagangdot sa katawhan ang unang adlaw nga giable. Nasa publiko ang bagong nahuman nga pinakataas nga tulay sa tibuok Mindanao nga mao ang Pangil Bay Bridge. Human kini na inaugurahan og nablisingan taliwala sa mga lideres og katawhan nga nagkahiusa aron lang masaksihan ang pagpakli sa bagong panit sa kalambuan sa probinsya. Kahinumduman nga gipahigayon ang pagblessing og inauguration sa 7.8 billion pesos nga Pangil Bay Bridge niadtong September 27, 2024. Di nagtagbo ang duha ka gobernador sa duha ka probinsya nga nakutay pinaagi sa nahisgutang tulay. Sila Governor Imelda Q. Dimapuro sa Lanao del Norte o ni Governor Henry Waminal sa Misamis Occidental. Ang Pangil Bay Bridge naghatag og bagong paglaom sa pag-uswag sa mga residente sa Misamis Occidental o Lanao del Norte. Ang tulay nga adunay sukod nga 3.169 kakilometro ang gitas-on. Din giablihan mismo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga nagtimaan sa usa ka bagong panahon sa koneksyon tali sa duha ka probinsya. Ang tulay nagpakunhod sa oras sa pagbiyahe nga makatabang sa kapin 10,000 ka mga tawo matag adlaw. Ang maong landmark nga proyekto dili lang nagpalig-on sa kahusay sa pagbiyahe apan nagsilbi usab nga usa ka mahinungdanong proyekto nga magpalig-on sa pag-uswag sa ekonomiya ug magpalig-on sa bugkos tali sa komunidad sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Gipasabot ni Presidente Marcos ang importansya sa tulay alang sa mga lokal nga negosyo, ilabi na kadtong nalambigit sa pagbaligya sa presko nga mga produkto. Matud pa ni President Marcos nga mas mapasayo na ang pagdala sa mga produkto sa mga mag-uuma ug mga negosyante ngadto sa laing probinsya nga nagsiguro nga ang mga produkto moabot sa mga merkado nga mas paspas ug mas maayong kondisyon. Ang tulay nag-abli sa mga pultahan alang sa daghan pang mga oportunidad ug mga proyekto sa infrastruktura nga magpalig-on sa lokal nga ekonomiya. Si Governor Henry Sevilla Waminal adunay mahinungdanon nga papel sa pagsiguro sa kalampusan sa maong proyekto nga nagtrabaho nga walay hunong uban sa mga ehensya sa nasudnon aron makabot ang dugay nang gipangandoy nga mao ang Pangil Bay Bridge nga natuma na. Ang iyang pagpangulo sa Padayon Asinso Misamis Occidental Initiative kanunay nga nagpunting sa mga proyekto nga nagpasiugda sa pag-uswag ug naghatag sa kahamugaway nga kinabuhi sa iyang mga konstituwente. Ang pagkahuman sa nahisgutang tulay usa ka testamento sa iyang dedikasyon sa pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa katawhan sa probinsya. Base sa mantra nga mao ang 5Ms Misamisnon, magpuyong malinaon, malambuon ug malipayon. Alang sa mga tao sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte, ang Pangil Bay Bridge labaw pa sa usa ka istruktura. Nagrepresentar kini sa paglaom, pag-uswag ug ang saad sa usa ka mas maayong kaugmaon alang sa mga umaabot nga henerasyon. Uban sa mas sayon nga pag-access sa mga merkado, mga oportunidad sa trabaho ug mas maayong koneksyon. Ang tulay gilauman nga magdala og dugang positibong mga pagbag-o sa kinabuhi sa mga tao nga makabenepisyo niini.